Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing saligang gawas sa akong kagwapo. Lamiya to chicken butterfly eh. Oh, kato sa usa katong kubang na itlog ba? Oh, manyama kini ah, manyama. Manyana kini kini. sa tindahan. Sa to pa Bisaya na, lami kini. Amo na siya di ay. Manyana kini, lami kini. Oh, mao na siya kadunay kini. Basta kini. Liga big boss. Big boss ba imo nilakaw nang dayon kada may may sabot gud. Sige. Uy. Oy. Here we go. Come on, come on. Yeah. Oy. Ano na mo dire? Kuan! Yo, what's up, man? Sapa sa diay. Ang ako mong papagkuan mo. Ang anino ninyo ako nakitan ko iyan eh. Dako kay anino eh. Murag laagi diri sila si. Hoy. Oy, mo na mi kaon. Oh. Diri na si Big Boss. Dapat naghihipos na, relax na mi. Asam yung mga pagkaon diri day. Panahurot na. Here we go. Isa. Here we go. Kamu wa mo magsulti man na mo pangaon. Kami gigutong ni Ruwang may pagkaon. Pero pasensya. Si Big Boss nilakaw na gitagaan mi og chicken butterfly. Hanggang si kaayo mi, puri na mo kaon. Kami wa may kaon. Panutikas mani, inyo haman brandi. Oh, nya karon. Unya karon naning kamot ni nga mo ariliri og ni dool ninyo kay nagtumi og naamoy sobra. Sige lang. Pagod. Kamu inyong buhaton, pamalit mo inyo. Kaya may kwarta. Here we go. Time sa murag tikas mani inyo ha. Kami pabalit pero wala mi kwarta. Kasi isulti ni mo si brandi. Okay. Wala mo'y sabi kay inyong amo. Wala diha. Among Big Boss, bago pa nilakaw, nabusog namin. Oh, ako adunay plano. Buato ko sa tindahan. Pagsulusit og sudan. Yeah. Oh, ikaw. Man mo mamilin. Nga kami ni gamay raong kaon. Niingon si Big Boss ka na ipagkaon pero kami tanan. Wala ninyo bibig yung wasap. Kalamayan ka mo, rugay mo na abot. Pasensya lang mo, kay nahurot na namo. Oh, come on, what's up? Oh, yo. Maong nadugay mi karon adawa. Kay traffic dito sa unahan. Kay maong nadugay mi. Kay na ay nagbaga dito. Wala na mi labot ana. Bahala na mo kung asa mo padulong. So, nakita yun yung iluhana. Ang lamisa, ultimo. Kani? Yan. Here we go. Pero salamat na lang sa inyong pag-imbitat sa among abi sa wala ninyo bakan Pasensya lang mo, paglakaw na mo. Pabalit mong inyo, kay kami human na. Nilabot o manambok kaon. Di ay bitaka, baka Pero kaayo. ani atakaron man. Ani atakaron. Pirin pala una. Here we go. Come on, pasensya. Naunsanan ni. Giahat na ni akong dagway. Pero salamat Ano kayo sa inyo. Come on. Yeah, manupan handa.
Let's go, oh yeah. O karong gabi una, agig pagpangandam, atong masaksihan ang audition din sa Soundscape nga magpa-audition sa maong kanta o alang usab kini sa pagpangandam sa umaabot nga ipahigayon or ibutang din sa Soundscape nga entertainment areas o karon ako ang giawhag ang maong magpa-audition. O kami, audition ni. Ako po, audition po. Audition po, di mo Alam mo malupit. naman. Uy, sus, Ginoo! Audition me. Dili, honong! Hoy, Ginoo! Oy! Social distancing! Social distancing! Nganong parte namang daghana ani? Pakoy jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Audition na sila? Oh, audition. Ni, di ba duhara man ang audition? Usa din paminaw. Na pwede audition nga duha ka book ang mo audition. Kanang audition bisag kinsa pa dia pila pa nakabook mo audition kay kamo ra may magboto pila ka tawo inyo ang pilion. Sige. Agig usa sa management staff din sa Soundscape. Ako lang sa yung ipahigayon nga. Kaganina na igipahigayon nga ura-urada nga audition nga kuan. Wala gipahibaw sa kadaghanan kay tungod sa panahon nato karon dinhi nga. Karon nga nahibaw mi upadayon mi audition oy. Audition. Sayang igasto na po diri. Nakasabot ko sa inyong mga sige. Wala ko pa audition. Ako first time. Sige. Oh, kanta. Number 1. Naalala ko pangutana ba kay mo audition gud mi kanang pila may ganti sa maong mananaog iniyan yung pantipalak. Agig audition pa, so dili pa ta mo abot diha sa mao ang unsa nga. Ang just to focus karon is mag-audition lang usa. Di ba limit man? Duwara kay tungod social distancing man ta? So, Di na matawag og audition. Kay duhara ang audition niya, duhara po'y mada. So daan na sila daan. exclusive ra gyud siya agig. Mao ang gikuan sa management sa Soundscape. So, sa dili magdugay ako na lang ipahibaw gyud ninyo nga ang required or ang pwede na lang magpa-audition is duha na lang. Ha? Duha na lang. Duha na lang yun. Ako. Kap. Time sa! Sir. Katoy mong gingon diniya nga duha. Di ba duha lang? Duha na lang kita. Wasakap. Duha na lang. Mapodisyon duha. Okay. Kung imo Duha? Kap. Relax. Kung imo ming suwayan karon na ako'y partner karon, magpa-audition ming duha. Kamu duha. Okay ra nimo, sir? Okay. Sige. Oy, naku suggestion. Oh. Okay na lang og dili mi mada total. Ano man? Audition gud ni. Oh. Bisag among naong di ka siguro mada kay perting pag-aapikihat ko. Kanina lang among kauban. Sige. Oh. So karon akong giawhag nga sila na lang ni Jigo o ni Gongyo ang pwede magpa-audition. Kani kay mapil. Ikaw. Kasi mo apil. Sige. So karon Kami. magdungan mong duha? Oh, magdungan mi duha. Sige. Magdungan mong duha. Sige. Oy, unsa naman ito? Sige. Akong ihatag karon ang entablado. Akong ihatag ang entablado ni Jigo o ni Gongyo. Atong sa matibang pakpak. Ano ni siya? Ang grupo ang gibo. Kaya. Ang grupo na mo. Dili sabot. Unsa? Ang grupo na mo. Unsa man pila? Tres tibuok. Ha? Time sa. Ako okay ba ani? Nganong gitawag ba nimo tres tibok? Ano makibaw sila? Oh. Di ba ang dos tibuok lubi man. Lobe. O
Unya ang katong piso kabaw. Kabaw! Ang kabaw gihigot mas lubi. O na dos tibok na. Hala! Mo di kita magtawag dos tibuok! Oy, mga igala, kami na kitawag og dos tibuok. So ka na mga... Ha? Klaro ha? Klaro. Tres tibuok. So ka na mga sinsiyo, pildi na. Pildi na. Oh, kami kitawag nga tres Tibuok. tibuok. Tesa. Tres tibuok. Tres. Hoy! Ano lang? Ops! Kay mag-audition mo na kuya, Jake. Ano to baton? Ganihara man kasi hinambog na ko, di ba? Di ba gaingon ka na ko, mayo kay kamo English? Ay sus, gino. Kanang English bay. Kanang English i-translate hinapon. Kanang hinapon i-translate insect. English i-translate ako Bisaya. Ha? Bisaya. Time sa. audition kanta ba de? Mukanta lagi may huwat lang sa diha. Translate gani. Tasting na to. Hoy, dugayan ninyo maka-audition. Oy, wala ni pagkaon gani niya kay kamo amo bakwano. Lagi. Oh, kana. Paminaw na. Paminaw na. Nahatagan mong duha og audition na pipila na lang sad. So maong karon, Oh. ipahigayon na. Okay, sige. Oy, chorus ang kanta, chorus. Oh. Pero sa di pa mo chorus man oh. Chorus. Ako kanta English, imo Bisayon. Bisayon. Tira ha. Oh. Ladies and gentlemen. English. Tres tibuok. Tres tibok. English. Translate Bisaya. Bisaya. Ah. Ariana. Sige. Okay, kami na. Ah. English. English. Bisaya. Bisaya. Larga. Ah. Okay. Tira. English. Bisaya. Okay. English. Bisaya. Wala. Nahatlog lagi. Okay, English. Bisaya. Okay. Una ko. Okay. Country road. Gihap na akong karsada. Oh, yes! Time sa! Ayo, kipanin ka mo, takap. Para mo daw. Halika. Time sa! Balik ko na ko, ha? Oo. Country road. Gihap na akong karsada. Time sa! Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Balik ta. Kanta na. Time sa. Okay na. Balik ha. Time sa. English, Bisaya. Bisaya. Country road. Sige na, Bisaya, English. Bisaya. English lagi. Chico, Pangawot while mo. Sige, tensa. Nakikitudlo si Sir. Okay. Ano lang, dili lang ta magkuhan kay samok pa kayo sila. Manganta lang ta. Oh, sige. Musika taon na to. Country road. Country na. 4, 3, 2, start. Country road. Take me home to the place. Ano man mo sige ka. I belong West Virginia, from your mama, very home, country 1, road. 2, 3, let's go. Ikaw, unsa masulti mo karong pinot ha? Ay, kadlo ka siya. Bigyan na. Oh my God. Thank you very much. Di man ako ng audition, kanta mo ko ninyo. Onya, time sa. Sir, sama nang masulti na mo, sir. Sa audition, sir. Murag wala kay ko nakakuhag kanta. Okay na nagtarong. Ayaw sayangi ang higayon nga akong gihatag ninyo. Kada nagtarong. Okay, 4, 3, 2, start. I came to you and never asked to match. Wondering what you would say. Hoping you understand. Kay ba ninyo mahuman na kanta? Na ba day audition
audition nga magsige na lang kuan, magsige na lang. Unsa man na yung pangyayon niya? Kanta na mo kay audition ni. Lagi talaga. Ikaw, sige tawagin mo kaya, Chik. Mao na to, mao na. Isa. Ibalik sa MC announcer ba? Yan. Mga igala, andira na human ang white klaro nga show. So, MC? Balik sa exit. Pwede ba sundin mo siya? Pwede ba sundin mo, sir? Pwede ba sundin? Ha? Sige, maura magiti ako. Sige, sir. Sige, pare, sir. Gunitan. So, maura tong adlaw nga nag-audition na sila. So, will be released the result the following week. So nanay mananaog. Oh, nanay mananaog. Wala pa di ay dugaya pa na ninyo mananaog yo oy. Daghang salamat. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Lain piato. Dali ko'y kababata, gikas Manila, doon nakabuok. Ano ba? Unya ka ng usa, ako ginang barkada, gikan namin ang duha. Barkada, kay biyanan niya. Niyan ka na usa? Kanang usa, kababata na ako, barkada, kay biyanan niya po. Ano ba? Ano din? Sige lang, mawani mga katuron. Oh, manito ron. Manito sila. Paingon na sila diri ko, no? Anay, nanawag kay. Basi mo na na. Oh, paingon na day. Hello? Oh, nana sila paingon diri. Isa ka diyo ta, kay mo adto sa ko kay nana sa akong mga amigo. Sige. Salamat. Sige. Sigurado ba kung kang maoning lugar ang imo sa mong amigo siya, no? Sigurado lagi ko katanaw. Ha? Para Woodland, Dorosland. Sigurado kayo ko lab. Tawagin daw yun, dali yun. Tawagin ba? naman siya. Tawagin daw yun. Kadit Tawagin ha? para ma-sure na ano. Nabalin. School, balin ako. Na. Bay, sino? Hoy! Bay, bay. Jack! Bay, Kumusta? long time no see, bay. Ikaw Jack ba? No. Mura magdako na kayong pagka-asensor. Sa una nagkita tang imo ba yan gusto sa una? Katong imo ang lasa kusina. Oh, yeah, mauna. Ito ba sa buok pa? Talisay. Oh, talisay bay. No, lasa kusina mo ni gusto sa una karon. Kani usa na kastagiyaan ning kuan? Woodland. Oh, sa pagkamot ng taon bay. Siyan, kamot ng taon ako bay. Ay, niingon biya ka nga naay swimming pool sa Sword ba nya naging costume na kay mga ligo lagi migkuan swimming pool ba. Uy, ang ako ding Hello, Mrs. Ha? Dili ako ang misis niya. Sorry. Siya na. kari. Ma'am. Alam mo sad mo lamano. Social distancing. Man. Akong anak si Nika. Ma'am. Unya, ang amo silingan, akong pagumangko nga si Baby James. Yung mama si Chris. Unya, Si Miss A, pailasan. kani si Miss A. Naaan man mo nga akong asawa pero dara akong asawa gwapa. Gwapa gyapon ni. Basta ganahan ka, pero po. Ilan ba siya? Wagay pa man ni. Ikaw no, what's ka lingaw? Abi ko ka Sige, ka pa. Bitaw, asa ba ikasulti ni mga karon ni ana mami? Ha? Ya, ano to? Ato tabi, sorry Di tadi. kanang akuan ba? Wa imo ming ako ra ba imong giimbitar? Ya sa may lagi, mau lagi ang akong mau lagi ta to bay, nga usara man ta ako gipari nga ay pamilya dali. Sagdi lang bay, okay ra kayo. Okay ra kayo? Okay ra mo suod nga to? Bisik ako ra imong giimbitar? Oh, bay, siya. Iya naman din. Di giimbitar ta tanan okay ra kami. Okay ra na. Ito ba siya welcome tanan? Ya. Asa mo atong Okay ra na kay ko siya welcome tanan. Ay, nga na bitaw ta diri mi.
Ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag kung saon igo radyong makakaon, kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang, kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangho, wa ko'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.